Hello guys. Hapit na yun. Mahuman. Oh. Ano ni? Hapit na yun mahuman. Oh, kuan guys. Pinising akong balay. Wala na. Yun guys, kana na lang, gamay na lang kayo ang trabaho ni GC. Thank you. Salamat Lord. Yan, human-human. Malaya. Ang gawas na sad ani guys, may akong pinisingan. Pinising. So, pinta na lang ang kulang ani guys. Puhon-puhon na po. Ari-ari guys. Kanina sad. Ani ang pag-pinising na sa dini sa gawas guys. Na. Ngari. Kari. Nauna lang na kulang. Ang pagpinising na sa ani guys. Kani nga to dong. Tabayo. Ngita na sa tanig kwarta guys. Pohon. Kinoo. Nahihinay lang pobre. Mga ora to guys.